So maing balita kanato mga kaistorya tungod kay base sa report nga akong ihatag kaninyo, ang presyo sa bugas no sa NFA ibaligya na lang og 33 ngadto sa 35 kada kilo mga kaistorya. So maing adlaw na sab kanato mga kaistorya naasab ta karon no sa atong reaction vlog kabahin ni atong panghitabo sa atong nasod. Kining reaction vlog akong ihatag kaninyo mga kaistorya kabahin ining gitawag og Declaration of Food Security Emergency mga kaistorya. So unsa man ning pasabot ining Food Security Emergency mga kaistorya? Atong basahon no. Niingon diri mga kaistorya nga Agriculture Secretary Francisco Picho Laurel Jr. declares on Monday a food security emergency on rice based on recommendations from the National Crisis Coordinating Council. The food security emergency was prompted by the extraordinary rise in local prices which has persisted despite lower global market cost and a reduction in tariffs in July. So ang punto ni mga kaistorya tungod kay ang gobyerno ang naghatag man sila balaod mga kaistorya kini gitawag og reduction in tariffs niadtong Hulyo niaging tuig mga kaistorya. So tungod usab sa presyo sa bugas sa world market nga medyo niubos mo na nga ilang ning gikuha ang oportunidad na matag sa ilahang balaod mga kaistorya ilang gikuha ning oportunidad nga diin ilang gi-declare no ang food security mga kaistorya diin ma-stabilize na ang presyo sa bugas mga kaistorya. So haron ang kining mga private sector nga nagnegosyo ani mga bugas mga kaistorya dili gid sila magpatuyang og pataas no. So ang hitabo ani mga kaistorya ang presyo pabilin gyud nga stable ra gid siya pasabot sa stable permanente ang iyang presyo nga ilang gihatag ngadto sa 33 ngadto sa 35 kada kilo mga kaistorya. So may balita ni mga kaistorya no alang kanato tungod kay kita nasayod man nga ang presyo sa bugas medyo mahal no naabot gid siya mga hapit mga 60 pataas mga kaistorya. Apan base sa report ni atong gibasa kaninyo mga kaistorya website ni siya sa Department of Agriculture nga di hatag gid sila no og declaration nga diin ang presyo sa bugas mo paubos mga kaistorya. Og kining video mga kaistorya sa GMA7 atong tan-awon og unsay report ani mga kaistorya atong hatagan og reaksyon. Nagsimula na ang pagbigay ng buffer stock ng National Food Authority sa mga lokal na pamahalaan sa gitna ng food security emergency. Babala ng Department of Agriculture, hindi maaaring ibenta ang NFA rice ng mas mataas pa sa 35 pesos kada kilo. Nakatutok si Bernadette Reyes. Tila umaapaw ang supply ng bigas sa NFA warehouse na ito sa Valenzuela. 25% broken o mas kilala sa tawag na well-milled rice yan, na buffer stock ng NFA at pinayagan ng ibenta sa publiko sa ilalim ng food security emergency. Kanina, nagsimula na ang pag-release ng NFA rice sa ilang local government units na nauna nang nagpahayag ng interes na bumili ng bigas. Binibenta ito ng Food Terminal Incorporated o FTI sa mga LGUs at government agencies sa halagang 33 pesos kada kilo. Ang nakabiling LGU o ahensya naman, ibebenta ito ng 35 pesos sa mga mamimili. Pero may ilang LGU tulad ng San Juan City at Camarines Sur na hindi na raw papatungan ng presyo ng bigas. So maayo kayong balita mga kaistorya no? Base sa atong report, maayo kayong balita tungod kay gikuhaan gid nila og opportunity no kining food security emergency aron gyud nga ang presyo sa bugas mo paubos gyud tungod sa presyo sa world market mga kaistorya nga ang presyo sa world market sa bugas ani ubos no mo nga gikuanan gid sila sa pang mga babalaod nga kining tariff mga kaistorya niadtong niaging tuig nga sa buwan sa Hulyo nga aron gyud no maubos ang presyo sa bugas. So maayong balita gini siya kanato mga kaistorya no tungod kay ang presyo sa bugas no base sa report ubay-ubay gyud usab nga sako ang nakita nato nga nasa kining sudlanan no bodega sa mga bugas nga daghan gid mga kaistorya nya iapod-apod ni sa matag probinsya mga kaistorya sa matag syudad hinaot sa ta nga maabot sa ni nato diri sa Kabisayan ug sa Mindanao mga kaistorya kitang mga Bisaya mga kaistorya no. So maay gini siya mga balita mga kaistorya no alang kanatong mga tag Pilipino kay naskisinati kita og medyo pagmahal-mahal gid sa presyo sa bugas nga niabot gid sa mga 60 no pataas mga kaistorya. Pero lain na sab ni siya no nga buhat sa panggobyerno nga diin maayo kayo
mga kaistorya. So atong tiwason og tan-aw mga kaistorya. Sagot na daw nila ang gasto sa biyahe ng mga bigas, kaya maibebenta nila ito sa halagang 33 pesos kada kilo. Sa San Juan, sa City Hall ho kami magtitinda. At kung initially ho, makapag-pick up kami ng 1,000 sacks sa Limbawa, that means by Monday, magsisimula na ho kami magbenta ng 1,000 sako ng bigas. Sa ngayon, 67 LGUs na ang nagsabing bibili sila ng bigas. Itong NFA rice po is more of an appeal from us also na kumuha na yung mga LGU kasi bawat sako na lumalabas ay makakatulong sa pagbili ng NFA sa mga magsasaka ho natin, lalo na ngayon na harvest season na. So sana ho, mas mapabili pa ho tayo ng marami sa mga magsasaka. So ang nitabo ni makaistorya ang ubang LGUs no ni 33 gyapon sila bisan og sa min 33 migdi siya sa NFA niya sa nag-abot sa LGU sa matag lungsod ni abot ilang patungan og 2 pesos pero nay uban kuno dito sa Luzon mga kaistorya nga 33 gihapon ang ilang baligya mga kaistorya. So good news kayo mga kaistorya no. So hinaot ta kita diri sa Cebu mga kaistorya ug sa Mindanao nga maabot usab ni siya nga maayong balita. Kaya aron sad makatagamtam ta og medyo ubos-ubos gyud no nga presyo sa bugas. Maayon po ni siyang klase mga kaistorya tungod kay broken ni siya nya sa kining broken makipalit to sa merkado ni abot naman ni siya 45 ngadto 40 pero sa NFA na mga kaistorya 33 ngadto 35. So good news kini mga kaistorya no aron makatagamtam sa ta sa medyo ubos-ubos nga presyo kay sayod magkikita nga kining bugas mao gini safe kinahanglanon gid nato no pagkaon bahalag wa kay sudaan katila sa palisa lang natong buwad kumbati na kay mga istorya. So anhil ang tataman mga istorya sa atong reaksyon nga video. Good news kanatong tanan.